ka. Ano sa kakainit, di sa tamang laag. Ha? Init kays gawas, di sa tamo gawas. Ha? Di magtuman to biyas. Init kaayo, di pwede. Maghalhal ka dito, magdagandagan. Ha? Unya ng hapon. Tobias, behave ana. Very good. Agi, dili ta pwede mong gawas kay init kaayo. Pag-itsa. Very good. Hindi magtuman og laag. Stay lang din ha. Oh, finish your food. Finish your food. Kapasug